Iyon nila nga kanang sugong para doon na sa tuba. Tinuod ba ma? Anak, dili lang na siya para sa tuba. Sugong o kanugong sa una pa, usa ka importante nga butang diri sa Clarin. Tan-awan ni nak, kini mawang sugong nga kanugong sa una. Dili lang kini gigamit sa tuba nga gitipigan sa mga mag-uma sa ilahang imnonon. Apan, gigamit usab kini sa mga isda. Mao ba ma? Usa man sa ng mga isda. Ang mga isda nga nahugasan gikan sa dagat gipreserba pinaagi sa pagpauga o gibutang sa sugong para sa pagtipig. So ang sugong, mao gyapon na ang gamit sa tuba og isda ma. Gusto ka anak. Ang sugong usa ka simbolo sa pagkapasensyoso sa mga tawo sa Clarin. Sa tanang panahon, gihimo nilang usa ka importante nga gamit sa ilang panginabuhi. Dili lang kini usa ka butang nga gigamit sa pag-imbak, kundi usa sab kini sa mga paagi sa pagkabuhi sa pamilya. Ang Clarin sama sa sugong, puno sa mga tradisyon o kasaysayan nga nagpadayon hangtod karon. Ug bisan pa man sa kausaban sa panahon, ang mga kultura o mga gamit sa maniini nagpabilin nga hinungdanon nga nagtabang sa ato ang pagkahimugso o kalig-on sa atong komunidad. Daghan kayo salamat ma. Kay wala pa ko nungutana, nagtuod jud ko na ang sugong para dili sa tuba. Ikaw ang sumulong ng kabutagyo kung ang paningkamot dito banan sa puso di maiman sa kamabubuhan ko di na langgang binuhat sa sagwa